Gihapon sa tanan. God's word in Philippians 1 verse 6 said, "For I am sure of these very things, that the one who began a good work in you will perfect it until the day of Christ Jesus." What God has started in our lives, He will always finish and bring to completion. Stir up your faith and move forward again. God is still going to do what He promised. Good day. May hapon sa tanan? May hapon sa tanan? Okay, so sa kanapuputang makapanimahon karon no na naay kahayag mutalit ka o init kay ganina gadagong. So our topic or sermon this afternoon is entitled Look Again, Tanawa Pag-usap. No? So ato pagpamalandong karon magapangutana kung aduna bay mga panghitabo sa imong kinabuhi no nga iundangan na nimo no or naa bay mga butang imong gihandom nga gabatsyag ka nga murag wa gyapon. Nagbatsyag ka ba nga murag nabiyaan na ka sa panahon? Nagbatsyag ka ba nga murag wala na paglaom? This afternoon, no, let me remind you, this sermon is about hope and faith, no? Nga magaingon, do not give up. Look again. Tanawa pag-usap. No, kay unsay nasugdan sa Ginoo nimo timan-i, iyaha yun ang tapuson, iyaha nang humanon, di ta pwede mo give up. Basta sa kabutang maayo, makapahimuot sa Ginoo og sakto kayo siya para nimo, ayaw yun na kundangi kay is atuang stir up no ang gift nga gihatag sa Ginoo kay gitagaan ang kadausa og abilidad no basta makuyog ka sa pamilya sa Ginoo. So get your passion back no, ibalik ang imuhang gana. Amen. No, so kani nga mensahe karon mo stir up sa imong pagtuo to move forward again. No, ayag undangi, padayon lang. What God has started in your life, unsay nasugdan sa Ginoo nimo, basta maayo lang ug para siya kay maya at imani, iyaha jud ang tapuson. Amen? No, so God is still going to do what He promised. Makita nato sa Marcos 8:23, 25, gibasa ganina ni Riame. Okay? So, adunay buta, unique nga miracle nga ang buta giayo sa Ginoo. Ang gihimo sa term na gitutuan. Saan nang gitutuan? Gigamitan og laway ni Jesus. Naa po siya milagro nga ang buta iya kuan og lapok. Tangan niya lapok ang kuan. Naa po ignon ra niya nga maayo ka. Ayo po dahil aning time ang buta nga since birth gituthuan. So kung ba gigamitan laway, mag-iot sa ito, gituthog niya sa kamot or gitutho direkta sa mata. Paghuman, ingon na si Jesus niya, "Musta? Masay sabat sa buta?" Ha? Murag dili ka, ingon si Jesus na nga, nakakita na ka. Sabat ang buta nga, "Lord, nakakita nako." Kay buta siya, pero ako nakitaan murag mga kahoy nga naglakat-lakat. Mga tao ko, no? So say ko tingnan na dili ta klaro, no? Unsa man nato makita diri? No, gitutuan na yun, gihikap, no? Imasimas kung sa kamot ni Jesus. Si Jesus mo'y gamilagro. Ginoo siya nga gamhanan. Ngano nang utana pa man siya nga, yan, nakakita na ka. Di dahil makahibaw si Jesus. No? So, muning ang goal siya, nga, kung ikaw abito pangutanon niya, kamusta man? Okay na ka? O sa may laban na ito isabat? Pasakay na yun nga, okay na lang, okay ra, kumusta man ka? Kung maupinay, pangutanan ni Jesus Christ, murag mo kumplaser ka nga, murag, okay ra, no?
Pero aning sitwasyon sa buta, makita nato nga honest siya. Jesus touch once again sa mata. Okay? Pag humaniyag hikap sa ikaduha nga bises, so sa'yo natabo? Ha? Nakakita na siya ang buta. Look again, because you have to do something for that dream to happen. Walay mga handom sa kinabuhi na matabo ra nga wa kay lihokon nga tikang. Nadyo kay himuon kung nag-inhanglan ni sa kwarta, imuha gina sa tiguman or mo-connect ka sa mga tao nga may kapasidad sa pagpahulam nimo or sa pagpagamit ni ana nga kapital or money. Let us look again for that second touch ng Ginoo. No? Sa una, posible nakasugod na ka, pero naundang. No? Naay ikaduha nga pagdikap ang Ginoo sa imong kinabuhi. No? Importante lang conscious jud ka sa Ginoo, dili ka conscious sa imong kaugalingon nga para ma-impress sila kundi unsa man imong ma-serve nila nga tungod ana adtuon ka, tungod ana mangita sila nimo. God will touch you once again. I believe in my heart that this coronavirus mundang jud ni. May gibasa ikaduha na to nga pamalandong sa bersikulo kanang sa unang hari, gibasa ni Desiree, no lagmi kay lang mga buhok no, biusa kanila, no, marag gagwapa mo da. Okay? So, 1 Kings chapter 18 verses 43 to 46, istorya ni siya ni Elijah. Ang sitwasyon nga adunay init nga halos 3 ka tuig nga El Nino, muna itong term, no? 3 years nga El Nino. Unya, si Elijah, kasigig ampo, unya, gisaaran siya sa Ginoo, Elijah, ayaw ka balaka. Kaya aning mga timpuha, ibalik nako ang uwan. Okay? Undangon nako ang init. Sa mga tabong init, way mga tanom nga manubo, so walay pagkaon. So, unsay natabo? Nag-ampo si Elijah, niya na siya sulugoon nga batang lalaki. Gasigi siya pray kay si King Ahab, si Ahab, hari na siya. Gasigi po paluap ni Elijah. Elijah, kano sa pa man ni mahuman ang init? Kano sa pa man ni mahuman ang COVID? Muna siya ang sitwasyon diri. So, giingan niya sulugoon. No? Boy, tanawa ko ang panganod kung naanabay dagog. So, yung ato ang iha bata-bata, imbalik, wa man sir. No? So, pray na po si Elijah. Yan po giingnan, balik ako na ba? Balik na po sa bungtod ang bata, tanaw niya ang kuwan panganod o nabay dagog. Balik na po siya ni Elijah, sir. Wa gyapon. Ampo na po si Elijah, balik sa ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom. Wa gyapon. Ituduhag ampo. Sige na gyapon ampo si Elijah. Grabe no? Imagine sa ikaduha, sa ikatulo niya wa gyapon. Ikaw bi si Elijah nga nagampo kasi mo gipangayo sa Ginoo. Sige na gid siya. You can never read no nga kung saan man yun, ay murag wa man. No? So, pag ikapito na nga pag adto saya bata-bata, yung report na, bata sa report, Elijah, na ako'y nakitaan nga murag dagom nga parehas kadako sa kamot sa tao. Tumora ning dagom, no? Mora na siya kagamay. Sama na ang kamot sa tao. Nya, panganod ka, pwede na ginagamat nga. Pero kana lang nga kagamay sa dagom. Sa usa ka lugar nga 3 na ka tuig o 2 o tunga nga init kayo. No, way uwan-uwan. Ang gamay kayo nga dagom sama sa kamot sa tao. Dako na kayo siya nga paglaom. No? Kay miingon din si Elijah, mauna na ang promisa sa Ginoo nga iyang pauwanon. Adtua si Haring Ahab, inna nga sakay nagkarwahe, kay basig mauwanan ka kusog kayo nga uwan,
No, hari na baka masihila nato kay ko buod. No, siga COVID ka. Dagan din si Ahab, no, sa karwahe kanang birahon og kabayo. No, grabe po ang pirsa ni Elijah kay para di po siya mawanan kay basig umbon po siya, no? Igupon niya karwahe. Nabiyaan pa niya karwahe, no? So ang ato makita nato diri nga first attempt second, third, fourth, fifth, nagtanaw sa panganod, pertigang putiya, way dagko muna siya panahuna nga ang dagkong di ay giampo sa tao, no? Kita diri mo dagko magkuyawan ta kay basig malisturbo ato ang panibahon. Kadumdum mo sa natabo sa wall of Jericho. Kapila ganito sila hinglibot? Kapito. Pilmirong libot, waray natabo sa wall, sa pader sa Jericho. Kag ikaduha, libot na po sila, way tingog-tingog. Ika-upat, no? Ika-lima, lamin ang naging crack na gamay ang pader, wa dyan. Pag ika-unom, wa gyapon, wa dyan kisaw. Pero pag ika-pito na nilang libot, pag paninggit nila, pag tingog sa pampita, hinghagba ra ang dagko kay pader sa Jericho. Mapo ni siya ron, makita na to, gitanaw, wala, ibalik, wala gyapon, ikatulo, pero sa ikapito, nga pagtanaw sa bata, sa panganod, aduna na'y dagkom nga gamay sa makadako sa kamot sa tawo. So sa ito makita diri, naaday tayo mga handom sa kinabuhi, nga kinahanglan usahay, atuang sigihan, atuang balik-balikon, pag-ampo, pagpangamuyo, pagpangayo sa Ginoo mo na siya pulo nga ask and it shall be given to you, seek and you shall find, knock and it shall be open unto you. In other words, ang God pasabot niya na it's a progressive verb which says, keep asking, keep seeking, keep knocking. No? Ayag undangi sa pagpangayo, kay basta maayo na siya, basta makapahimuot sa Ginoo, basta para nimo ihatag din siya sa Ginoo. Amen? Amen. No, so remember, no, sa usa ka kamot nga dako siya nga sign di ay. Gamay ra nga dag-om pero tibuok nasod nalipay kay muuwan na. Og anang tayma di ba? Mibundak ang kusog kaayo nga uwan. So what is the principle here? No? Ang prinsipyo atong makita nga ang Ginoo kasarang siya mupatuman, muhatag og katumanan sa iyang gisaad nimo. Padung na. No, ayaw kakulba ang COVID. Kay basta promisa na sa Ginoo, matuman gina siya. The cloud is starting to fall. Ay kung may Biblia mo, inyong abrihan sa Marcos 5, no, ganina Marcos 8 man to, atras ka sa Marcos 5, versikulo 22 hangtod sa 42, it speaks about the raising of Jairus' daughter. Aduna dihay leader sa sinaguga nga aduna siya anak na nagmasakit, anak na bayi. Mga 12 years old. Isa may 12 years old diri. Si Jairus, leader siya, nagmasakit iyang anak na 12 years old na bayi. Hingadto siya ni Jesus kay iyang paampuan para maayo. Sa padong na sila ni Jesus ato sa balay ni Jairus, kaya tuon ang bata nga nagmasakit, adunay babayi nga naasay problema sa iyang binuan, no? Kaya usahay usa ka tuig, usa pa say tawag ay kanang no? Sakit sa bayi. Kita man siya nga muagi si Jesus na igadasok ang tao. Hingingon siya siya kaugalingon ang kana nga bayi, no? Nga may problema sa iyang binuan. Ingon siya nga makahikap lang ko sa sinina ni Jesus. Nagtuo ko nga maayo ko. So pag-agi ni Jesus, nagdasok man ang tao, no? Nakahikap din siya sa sinina ni Jesus. O diha naayos siya sakit, no? Wato na unta sila sa balay ni Jairus, tingunang si Jesus,
Ano man, nakabatyag si Jesus Christ na naay kuryente o naay gahong nga miguwa siyang lawas. O siya kibaw siya hingikap. Munta na siya. Kaya may hingikap na ko. No, kuyawan ng mga tao, no? Kasi nakasala sila, no? Nadugay wala nakagwanta ang bayi. Hingpaybaw siya na ako, Lord. No? Okay? So, ang imuha pagtuoy nga si Jesus, maoy nakaayo nimo. No? Hikap ra siya. Kato, gihikap juga nito ang buta, no? Sa kamot ni Jesus, sinina ra. Makita nato nga aning tayma na ay sulugoon ni Jairus hingabot. Nagpahibaw nga Jairus, ang imuhang anak nga bayi nga nagmasakit, namatay na. Okay? Kuyog na unta niya si Jesus, iyang anak nga bayi nga 12 years old, maayo na unta sa masakit, tuwa may bayi nga nanghikap, no? Sa iya si Nina na nadili, no? Nadilitar kay nakabatyag si Jesus na muna siya ang healing sa Ginoo, no? Nga mabatsagan yun mo, no? Ang gahom sa Ginoo, nahunong si Jesus, nahunong ilang pag-adto sa balay ni Jairus. Makita nimo nga tungod ato nga pagkadili, namatay ang bata kung ikaw to ang amahan. Pero kung ikaw si Jairus, nakita nimo ang paprihan nimo ang bata nga tuwa sa inyong balay, kani-gani nga bayi, hindi ka pragani sa sinina, na ayo. Kato baga iyang anak nga atuon pag ni Jesus. Kita na to, sa to mga handom sa kinabuhi, adunay mga delay, adunay mga panahon nga maundang sa. Pero usahay, makita na to, gitistingan ra di ay ka, no? Kaya giplastar sa Ginoo imong pagtuo, kung magtuo ba jud ka nga ayuhon sa Ginoo imong anak. Ingadto man siya ni Jesus, karon kay giina man siya patay na. Usama niya imoon, papuli na lang siya nga magduko-duko. Do you remember sa natabo ni Lazaro, ni Marta? Siya man niya makadumdum anak. No, I wish nato no kanang naana mo anak nga mga ideya no nakabasa mo niya. Si Lazaro nga palangga kay ni Jesus nagmasakit pod. Gipatugunan sila ni Marta o ni Mary nga Lord imo palangga nga si Lazaro nagmasakit. Ingon si Jesus na una lang mo dito kay kanay ang sakit di na makapatay. Wa dayon hilakat si Jesus. Usay natabo namatay si Lazaro. No? Pwede sukuan ni Marta nga iyang maguwang. Pag-adto niya, adto naman siya, napatay na. Sa Lord, kung naalang ta ka ba, di ito ni mamatay akong mangmod. Ibasol ko na si Jesus. Pero ingon si Jesus Christ, gipahanugutan na matabo ni. Wa baka magtuo Marta, nga sobra pa sa pag-ayos sa iyang sakit, imuang masaksihan doon. Di naman ang mas dako kanang maayo ka sa masakit o kanang namatay banhawon. Kita na to? Namatay si Lazaro, upat na kaadlaw na sa lubnganan. Giingnan ni Jesus Christ, Lazarus, guwa diha. May guwa si Lazarus nga naputos sa panapton. Okay? Ani po nga sitwasyon sa Marcos 5, no, sa raising of Jairus' daughter, nalangay sila muna sa mga handom, no? Malangay tausay tungod siguro aning COVID, pero naluya ang papa si Jairus. Isipon mo, maayo na ito sa siyang sakit, namatay na noon. Diba? Mao man na tausahay. Lord, maayo naman atong dagan sa mga kinabuhi. Nganong namatay manood. Muna sa itong pangutana. Pero sa itong makita dire, giingnan na siya ni Jesus Christ, si Jairus. Ayaw kabalaka. Tuuhi lang. No? Look again. Tanawa pag-usap. Kay kana imong bata, muna prinsipyo ni Jesus Christ, kana imong bata, natugra na.
O gani nga pag-adto sa nilang Jesus Christ o ni Jairus, siya malay, gawawaw na ang mga tao, ang mama siguro gawawaw na, ang mga lula, nang hilak na. Ang unsa na no? Giordira ni Jesus, pagwa na sila. Ipagwa ang mga tao na nagwawaw. O si Jesus na daw nga bata, na ang amahan, giina na niya ang bata, no? Little child, bangon. Ina na bangon na ang bata na namatay. Una siya ang recorded na usa sa milagro ni Jesus Christ. Manindog kang tanan, no? Ato aning gamiton sa pag-reflect sa itong kagalingon personal. Naakaroon diha, natindog, diin ka man nga lugar. Sa tuban na magapamati, nini nga video, o kung kinsa man nga gitandog karon sa Ginoo, siguro gabatsyag ka nga murag wa nay paglaom, wa nay tsansa, naawihi ka sa panahon or naundang na imong mga nasugdan, timanig soon ang Ginoo makasarang sa pagtapos sa pagkuman sa mga nasugdan nimo basta maayo nga butang. Mahimuot ang Ginoo o bagay siya sa imuhang pagkatawo, iyahadyo ng tumanon. Ang promisa sa Ginoo, munog abot, it's on the way, and what He promised, He will perform, and He will bring it to completion. Unsa man imong handom sa kinabuhi, unsa man imong mga nasugdan na sa kinabuhi, sa imong pangidalon karon, unsa man imong ipananaw sa palaabuton, sa iyon sa Ginoo, ayaw kabalaka, only believe. Because when you believe, all things will become possible the moment you believe. Because it takes faith to please God and to make your dreams come true. Kaya kung dili ka mutuo, di ka mulihok, di ka muhimo sa mga tikang kinanglanon. Hallelujah! Thank you, Lord! And right now, I want you to give back to God unsa man ang imuhang mga kahangawa, unsa man ang imuhang mga worries in life. Talk to God right now and claim sa iyang mga promisa, unsa man imong mga nasugdan nga mapadayon nimo because God is the same yesterday, today, and forever. Wala siya gausab. He will never leave us nor forsake us. Whatever will be na imong sitwasyon karon, there is a God in heaven. God is in control and He knows what He is doing. Wala siya na-shock or natingala sa mga natabo karon because God, He is in heaven. Nakita niya ang tanan. God is watching us. Hallelujah. Hallelujah. Let us come to God in prayer. O Lord, Father in heaven, we thank you, God, for this beautiful day. We thank you, Lord, that your word is spread out. And thank you, Lord, that your message, O Lord, we have to look back. We have to look again because there is hope. There are possibilities in life. Nga imong ipatuman kanamo. Lord, if we can use anything, you can use us. You can use this church. You can use me, Lord. You can use these people na napamati karon. Hallelujah! Thank you, Lord, sa imong pulong. Thank you, Lord, sa imong mensahe. And thank you, Lord, for the concept of church. Thank you, God. Hallelujah. We bring you back all the glory, honor, and praise. In Jesus' name. Amen. Amen. God bless everyone. Lord Diyos, dalaygon ka sa mong kinabuhi, nini nga simbahan. Thank you, Lord, nga buhi ikaw. O Lord, nga salamat. Doon na kami Ginoo, nga ginasaligan, ginatuhan. Thank you, God, for what you have done. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. May the Lord bless and keep you and make His face to shine upon you and give you peace. Amen.